So, mayong hapon mga ka-listeners, no? So, ang gibiyaan sa part 1, no? Nagisgot, samtang diya sila sa kanana, nagisgot sila nga matoy pa ni Abing nga kung may puhunan si Kaloy, lagmit jud nga mamilonaryo, no? O gidasunan pa ni Boyax nga ug mamilonaryo si Kaloy, lagmit parisol kayo sila ni Miss Melody. So, hayat ang kapitan mo padayo, no, mga ka-listeners. So, di na ta maglanga, no? Paminawan ninyo. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura kalangan. Andaw langit nun. Kining si Bay Kaloy. Sultihan mo, kung may puhunan milyonaryong labas ini. O kon mamilyonaryo ni si Bay Kaloy, ang ayan yun ng parison yun guys sila ni Miss Melody. Unsa? O lagi, parison yun mo. Bay Boyax. Kaon. Ha? Kay murag napas mo na kada. Unsa na ito pagkaon, wa pa man ka-order. Wala. Sige na, mag-order na ta. Kining, okay. Dali, mag-order na ta. Inilog ang atong manok, Sir Mason. Inilog. Natural. Kalima na guna ka daw. Baya, kalima na makabuno, mo ba? Kado. Kalima na ka na. Why tuyo? Bugahan ko ni. Sugalan ko ni 100,000 pesos. Mausap ako. 100,000 usap ang akong isugal. Kanang manukar ng kontra na, kanang telesayon, ilampur na sa atong buyugon. Okay, Sir Mason. Inilog. Inilog yan ang atong manok. Inilog kayo. Gisty. Daghan ang nidawat, Sir Mason. Labing maayo aron mabuhian na yun ang manok. Kani. Ngilngi ka na nga manok ka do. Di ka na makulod. Mo ba? Negros din nagikan. Sir Mason. Lagi. Tanawa ron. Kunis uno ng talisayon. Okay. Na. Tangtanga na sa bayna. Tanawa ron ang manok ka na nga kung buyugon. Harong na. Ay. Wa pa man Muhammad da. Iya man pagbirig. Ay, ni talikod ang atua. Ay, ayaw pagtalikod hanggaw. Jamagan. Ikatingan. Hala, no. Animal. Wala. No. Ni baliw-liw ang atong buyugon. Animal na, Kausara. Buisit. Mag-inom ta dire. Mao mo ang sugal ba? Dunay mudaok, dunay say pilde. Makalagot lang. Mi babag manggod. Mi talikod. Gikatingan nao pagyud. Mao nay usa sa labing malas sa kagamay sa o. Mao pagyoy na igo. Kinsa kinagdag buisit ani. Relax lang. Mo nagdahutdan ko rida. Ay ka bala ka. May kwarta pa ko. Di tabahutan. Mao ba iho bragat? Kuy bahala. Malingaw ka lagi. Labing maayo iho. Busugan ako, oy. Ingon man sa Miss Melody. Salamat kayo, salamat. Kining. Nindot ang magperminin, no? Ganahan day mo? Nakitsubay di ka dahan, ini. Magbalik-balik ta din, Ala, no. Busog ka, Bay Kaloy? Busog mo lang? Doon ka platong maayos ang akong nahurot? Bakasi pa. Unya, doon na pa'y usa kahiwa nga ubod-indong. Unaan pagigsaang. Tulo ka buok. Nya, tihi-tihi pag yun. Tanawa hinoon.
Tanaw na ko ni mo, bay kaloy, ha? Nisamot kag kakring, nisamot kag kamacho. Ala no. Nabayot na ka? Bitaw bay. Paghilo mo eh. Ah, Aris ako. asa ka? Aris ako sa CR. Sige, bay kaloy. Sige. Miss Melody, alis ako diri ha. No, sige, padayon lang. Okay. Kineng. Among amigo nga si Kaloy. Ha, di gyud mailhan nga biil lang, biil. BL? Basurilo lang. Bitaw. Arang-arang og dagway ng karaho. Oo, bitaw. Ala no. Tanawa bay buyaks. Nay duha ka babae nga niduol kang bay Kaloy. Tanawa. Uy, baya. Nakig-selfie pa. Bitaw da. Kining. Bintaha gining may dagway da. Ano deta? Abing, ano deta? Wada ito dagway. Naalagi. Taman. Pero, daginuton lang kayo. Hanggaws na mo. Kining. Tanawa, bay buyaks. Tanawa. Nasa ilaing daw ka babae, nga midool kang bay Kaloy. Nakig-ispi. SG. Nakig-silpi gyapon. Ala, uy, kibganan sa na bay Kaloy, uy. Na, basta maligo lang. Kay, mulutaw sa dang kagwapo anit pa. Ay! Kaya, no? Nigara sad og pusing si Kaloy ay. Kining. Nigara, no? Nigara sad. Tambuang ano? Wa man na siya manimahong basura? Ay, wa, Miss Melody. Naligo man mi. Nanabon mi humot. Unya, wanaan pagyod sa alkohol. Awa, humot na. Tuara ay. Nipatong sa may simento nga nag-umbaw sa dagat. Kining. Tuwa na sa'yo ka babae nga. Nisaka sa day. Ka mga bigatlon mga bayan na. Ka mga bigatlon. Bitaw ba yabing, no? Bitaw, no? Ato ta dito. Ato ta. Pagig-silpi. Nato na dayon. Ikaw lang, uy. Suwayan kayo nato. Ay, wala gimodol na to. Aron, makiksilpi. Palagdas lang ni nga to. Unsa? Salamat kayo ninyo ha. Thank you kayo. Thank you kayo. Uy, baya no? Sige, arin ako. Himuot sa ko na. Kasi magtuo. Nga doon na siya makigsilpin ako. Uy, baya no? Mga kining mahuyang o mga babae. May buyaks. Uy. Ban? Asas Melody? Kapay nga CR sa mga babae. Aw. Ay, mau ba? Buwanga ba'y Kaloy? Batang buwanga yun. Si Miss Melody ba? Kanang... Kay, nga naman? Kuan ba kanang... Murag nagsilos nga. Doon ay mga babae nga nakiksilpi ni mo. Sa? Laki. Murag nakasabot ko nga medyo. Nagsilos siya. Sama na ahos panos ba ni mo? Ba'y Kaloy? Mr. Masong, doon na sa ilaing sultana. Pastilan, nindo tonda, pero sa nahutdan magyud ako. Ha? Come on. Para malingaw ka. Di ay 100,000. Tinuod kay? Yes, 100,000. Chicken feed na natin mo. Okay. Thank you. Kadimalas pa. Tagak ya punta, Mr. Masong. Kadimalas. Gibuno man gihapon. Direta sa biya, pildi gihapon. Ugadto sa sidilog, pildi gihapon. Makabawi na ya punta. Samtang may sultana pa, makabawi ta. Bragat iyo. Excuse me. Hello, si Bridget. May nanawag, Mr. Masong. Kaniyat iyo. Kaniyat lang. Hello? Yeah. Yes? Okay. May nanawag. Kinsa magka. Tuwa si paingon sa may kantining buwangan.
Hello? Mwah. Buichet. Unsa man may swerte? Ay, gini malas. Karon nga ni abot ko, swertihon na ka. Basin pa. Gutom ko. Sige, pag-order. Ano sa'yo gusto mo, ha? Yama tagot. Batang babae nga. Miapas kang Mr. Masong. Sweetheart, dali na mga unat. Bay, sweetheart. Oh, come on. Si Mr. Masong. Sa iyang pangidaron nga, 50 anyos. May batanon pa. Nahibaw ba kas Tita Barbara, ani? Pahibawon ko ba ka? Bragat iyo, bulos kita lalaki. Kung doon na kayo makita, mahimo kang buta. Mahimong butang imong mga mata. O kung doon na kayo madungog, mahimo sang bungol ang imong tunggan. Huwag kayo nabati, okay? Mr. Masong. Salamat iyo. Salamat, Bragat. Sweetheart, sabak ko ni mo, ha? Dali. Kinsa tingin mo kaupan? Siya si Bragat, Bragat Habagat. Anak ni kanhi Congressman Habagat. Hi. Hello. Hello. Hatagi ko kwarta dati, B. Kaya may paliton ko. Si paliton mo, ha? Palit ko kwintas worth 55,000 pesos. Palitin ko, ha? Sige na, Daddy. Palitin ako. Palitin ako, Daddy. Okay. Wala problema. Okay, Baya, giulog-ulogan lang ang tigwa. Daddy, really? Sure ka, Daddy? Kano sama, Daddy? Dadi-dadi pa. Asa naman this melody nga hangtod karon? Wa pa mang yun ni Uli. Tawagan ko gani. Ako naman hinoy na tanggong diris bahay. Si Mami. Hello, Mami. Asa na ka? Di ako sa Cordova, Mami. Ha? Cordova? Nagunsa ka diha, oy. Kalayo na gud anak. Dool rami, oy. Makuha ra gani og 20 minutos. Unsa? Ngano na nawag bang kami? Uli na kay ako'y mosuroy. Suroy na lang, mi. Melody. Ayaw pagtanggong diha sa bahay. Okay, mosuroy ko. Og ikaw, kanusa ka mo uli? Karong taon-taon, mauli na ko. Nagunsa ka madias Cordova. Nangaon mamig seafoods. Isay kauban mo. Ay, mga kailara, good. Kinsa? Ay, ayaw na lang pangutan na, mi. Okay, bye. Gi-off ay. Kinsa kayang kauban dito sa Cordova? Mama, uli na ta. Kining. O sige, pauli na ta. Asa naman ni si Kaloy ba? Sige, paghapog pa selfie. Asa na siya, Buyaks? Wana, Miss Melody. Asa lagi siya? Wana. Akong dagon. Padali, api. Kaya mauli na ko. Okay. Miss Melody. Nangita na siya nako? Lagi. Buangay. Sige, dali ta. Dali. Tanong wa man tang lakaw. Miss Melody, ato na ta? Wapa ka na human og pa-selfie sa mga chicks? Wanay? Dagan mo to nagpa-selfie ni mo. Bitaw? Ngano ka to sila? Wadi ka mangutana. Nangutana bitaw ko. Ngano nga magpa-selfie sila nako. Matod nila. Mura kuno ko si River Cruz. Unsa? Giluod na kung kalit ni mo, oy, Kaloy. Buwan nga bitaw mambayhan na bitaw. Mao to, hambukiro masatag dili tawag pa-selfie nila. Miyuyong na lang ko. Ato na ta. Way problema. Sige, ato na ta.
Miss Melody, Oh, ngano, Buyaks? sa sunod ba kung musuroy gani ka, gamitan na si Baykaloy, oh. Ayaw na mo drive. Pero malangan man tingali ta, Buyaks. Ha? Anong malangan man, Miss Melody? Naamay magpa-selfie. Aw. Bitaw sad, no? Buang. Sortihan ni mo, oy, Kaloy. Nailag sa di mo ang mga babae, no? Murag dili ka basurero. Bitaw. Sakto gid ka, Miss Melody. Nailan lang taon to sila nako. Gano ka, ha? Hilom diha, oy, Kaloy. Magpadaig pug kuno ka. Waman. Istorya lang gud. Ayaw dahil pagpanghambog nga dunay nakig-selfie ni mo. Gwapo na ka. Uy, wag ko maghuna-huna na nga gwapo ko, Miss Melody. Ako lang gihuna-huna nga o giamaman ko na lang ang akong kagalingon. Nga bisan sa akong pagkabasurero. Pero may nailad ako. Mao gyud. Nailad gyud taon. Nga gud ig taon nga mura kag river cruise, oy. Mo lagi. Diyan pagpatumang babayhana, eh. Mura ba to sila nalibat? Mao gyud. Di ba no, Abing? Kining. Klaro pa. Ang klarong pagkasultiana. Kini si Baykaloy, na dato pa lang ni, daghan ang nayabag ini. Correct. Panghilo mo, oy. Miss Melody. Huwag yun tayo swerte karong adlaw, Mr. Masong. Sige lang. Ulos ta pildiro. Lagi. Pildi kog 500,000. Mao lagi. Ikaw, pilay-pildi ni mo? Napildi ko mga 200,000. O niya, unsaon man ang Nga kung check sa ikabalaka. chicks mo, ha? Baya. Nangayo na ba ito ni mo? Yes, nangayo. Simple. Balibaran, ang amag manulis ko, nahutan man ako. No. Ayaw na. Mawaw ta. Si Mr. Masong Castillo manulis? Oh, come on. Pero saan ko man nahutan man ako dire. Ay, kabalaka. Ayaw kabalaka. Nga naman. Naaman ko din eh. Niaman ko, Mr. Masong. Gusto kong ma-enjoy ka. Punanasan ni mo. Salamat, bragati. Dili mahimo nga mabitin tong nagdadi ni mo. Kaysa ba ito'y pangalan to? Bridget. Iko. Yan. Si Miss Bridget. Gwapa ra ba itong bata? Natural lang ang mabili, tagbati. Anya, saman, may batong mudua sa kama? Maayo kayo eh. Murag makuyapan ko. Grabe itong mudua. Ibalibo lang akong itlog ato. Unsa? Naana ang akong mga ka-berks. Sa dili batugay mag-zumba na bi. Og human sa zumba, dapiton ko ang among instructor og kaon. Maayo gid kay mosayaw ang among instructor nga si Jojo. Macho kaayo. Nya batan-on pagyud. Di parehas ni Maso nga nangunot na. Nanang ako mga kauban ay. Niyan na ta, Miss Melody. Kanaog na mo. Ikaw, Kaloy. Oo, manaog yan. Ang masag-anhi ko mo ista sa imong sakinan. Sadi pa di ay, niangi mong allowance. Isip nag-drive ka. Uy, ayaw na lang, Miss Melody. Pabilib ka? Basurero ka lang. Dawatan ni akong gihatag ni mo. 1,000 na. Pero dili sinsiyo. Dawata dayon. Unsa man di nimo dawaton? Gisiun ko ni. Uno. Dos. Dawaton ako. Ay, kanimo Kaloy. Ayaw gud pagliding-liding. Ni aka sa kalisod. Sulti. Sige, dawaton ako pero
Di na ka makausap na kong sugo sa pagpadrive ni mo, Miss Melody. Unsa? Aw, di sa kumamugos, uy. Kini nga bay kaloy. Bay, gihatag na ni Miss Melody. Kinasing-kasing. Kung sa dawata. Noon samtaon ka, Ilabihan man gayon na itong makatapok o budyong. Aron na ito ipatimbang. Unya karon nga naihatag, imo balibaran. Oo, sakto kaayo, buyaks. Kineng, dawata na bay kaloy, ay. Gidawat na bitaw na ako. Okay, salamat kaayo. Oh, salamat po kayo sa imong pagdana mo dito sa Cordoba. Mamalik ko yata dito. Ha? Oh. Oo ba? Way problema. Mamauli na mo? Dili pa, Miss Melody. Asa pa man day mo? Manuroy pa mo? Lingaw-lingaw lang mi diha. Diya sa inyong bilyaran. Bilyard mi. Manuwa mo? Dua lang. Pilang oras ninyo diha? Barato raman. 60 pesos ra ang oras. Kineng. Amoy man sa ning muduwa si kaloy og bilyard Miss Melody. Mao ba? Ha? Nay manuwa ay diha. Silang Santo og si Butyok. Uy, santo, botyo. Dili ta kadawagan nila Miss Melody. Hay dagang manuwa diha. Nadagko ra pagpusta. Wa man may kapustag dako god. Kun makita na ko nga makamao ka ng duwa, ako'y manager nimo kaloy. Ay na lang Papildi ka lang. Kineng. Ang man sa musukol kas tirador. Kanang igo-igo, ragod. Tana. Manuwa na ta dito. Yabi tatay 1,000 na gihatag ni Miss Melody. Okay, tana. Unsa man, magbuwag-buwag lang ta. Mas paiting ali iho og usmo ko salamat kayo ha. Pero Ayaw na pasalamat, Mr. Katong Masong. akong nimo ha. Buta ka, wa kinakita. Mol ka, wa kinadungog. Naturalmente. Salamat kayo. Ayaw lang pasalamat lagi. Mr. Masong. May kabala kayo ba ilis dyan ko lang unya ning imong gipagamitan. Ayaw pag huna-huna ni anak. Mura magkagwa makailan ako. Mura matang dili kaila. Pero iho, Nagpaabot na naman ko nimo. Natanawa, nagpaabot na nimo kadtong Bridget. iho, usmo na kong pagpahinamdum ka nimo, never nga mosulti ka sa akong pamilya. Wag yun ay problema na ko, Mr. Masong. Okay, salamat kayo, iho. Lucky ko ta. Sige, iho. Okay? Magpalit mo og kwintas para sa imong Bridget. 50,000 ra ba ang worth? 55 ko no to. 55. Ay, ako na lang palitan kay tingalig magluod o niya. Pati kayo. Sige, iho. Excuse me, maguna ko niya. Ang imong babay mo'y nagdaog buisit sa tong pagpanugal, Mr. Masong. Ay, salamat. Kay ni anakit ka. Nadugay lagi ka. Nag-istura na pa kami ni Bragat. Unsa man wa jud mo kadao? Good. Di malason ka itong maong mga manok. Hala nyo. Basinog ako pinagdag di malas ninyo. No. Hindi malas ko. What na ko ang imong timalas, ha? Bridget, Mag-chicken joy, ta? Mukaon ka? Mag-chicken and joy, ta? Mukaon. Yes, mukaon ko. Sige. Manutag fast food. Dili fast food. Unsa man di? Mu-chicken ta. Ug mo-enjoy ka. Yes. Kachi. Sige. Sweetheart. Chicken joy. Ato na ta. Chicken and joy. Walay ko magachi. Natugay mas Jojo nga mong instructor. Masa kay hinungdan? Wa makatunga sa hustong oras. Hello? Oh, Jojo! Hi, na-late ka. Sorry ma'am. Sorry kayo. May problema. Unsay problema, ha?
Nangita ko kwarta kay no hospital ang akong nanay. Pilay gikinahanglan nimo. Gamay ra god. 20,000. 20,000. Okay, hatagan ta ka. Oh. Yes. Hatagan ti ka. Oh, salamat, Ma'am Barbara. Basta ikaw, Jojo, why problema? Ano sa di imong nanay? Oh, murag na mild stroke. Oh my God. Oh, maulagi, ma'am. Ayaw ka bala ka. Tapangan ti ka. Salamat kayo, ma'am. Basta ikaw, Jojo, all the time. Thank you, ma'am. Tanaw na ko ang duwa ni Kaloy. Tinuod ba ang gisulti ni Abing nga maayong mobilyard si Kaloy? Wang, kining. Ayay, mga ani mo buyak sa. Huwag magkapasod. Bagar kayo, dili magisi. Ayaw kong bugal-bugal di hagot. Kuang snipis. Diri ra na igo. Ay, wayanas. Aw, horot na ganani. Bay Kaloy. Bayabing, pila ko kabula? Kining. Para horot ka. Last ball naman si Buyak sa 12. Para horot ka. 12 hangtod 15. Upat ka bola. Upat kabula? Nga na. Maligaya ka na. Upat ka bola lang. Upat kabula? Aw, hotdon good. Na, manghambog lagi dayon. O saan ko taon ni mo paghurutan na? Sakto man ang pagkayugi. Baksyat di ay. Baksyat? Politikos kong itlog. Huwag musuod na. Saan? Baksyat. Palitik ka. Palitik ka. Likti akong itlog. Palitik ka. Baksyat. Okay. Suwayan ako ha. Di ambil nanti sasabi. Dara. Tira dayon. Palitik ka ha. Uy, dagang arti-arti pa. Tira. Palitik ka ha. Palitik ko. Paabot lang. Likti. Okay. Ato rin huna-hunaon. Asa na ko ibutang ang bulamano. Kapoy, biya tuyok pa. Asa mo ko na ibutang ni mo eh. Paghuwat. Huwat bitaw. Ani din eh. Aron nga sayon ra sa 13. Ang bugiro. Tanawa lang. Tira na. Lugaya po doy. Kining. Hala. Napaingon na rin si Miss Melody. Yay, tuoda. Patanaw na ako siya unsang paghurot ni Bula ha. Oh, wa pa malagi ka mo tira, Kaloy. Imo nang tira. Muragi paabot yung kaniya, Miss Melody. Kining. Patadahon ka ni Bay Kaloy. Kung unsaon niya paghurot ang upat ka bola. Yamat ragod. Mahurot niya ang upat ka bola. Nga nagsikit man ang 14 o 15. Bisag basod pa niya ang 12 o 13. Unya, wa may sudanan ang 14. Nagsikit man sa 15. Watch and learn. In English pa. Tira na, uy! Kining. Sige na, Bay Kaloy, tira na. Okay. Ala, pasok ang 12. Ops, ang bulamano. Ops, ala. Na-breaking ang 14 o 15. Look at the white. Ang bangag sa ilong. Wala, may purma. Mayong pagkatumong sa 13. Surrender na lang, Bay Buyaks. Surrender na lang. Ay, naunsa. Tira una. Usaon pagdawa ka na, dili ni mo pasudlon. Tira sa tira. Hot danay din eh. Okay. Hot don good. Plak! Pasok ang 13. Oy, ang bulamano, natumong nasad sa 14. Wow!
Pasok ang 14. Last ball na. Last ball. Wala, last ball na, last bola. Oh, last na lang. O sana lang ka bola. Kining. Maligaya ka na. Daog na. Kaloy, kitay duwa. Ha? Kita? Miss Melody? Oo, kita. Oh my goodness. Pustaan na kita. Oh. 550 lang. Ala. Kining. Oy, baya. Boy, Kaloy. Musukol ka ni Miss Melody. Sige na. Ah. Challenge ko. Challenger ko. Aun sa ba? Challenger ka. May pusta yun, Miss Melody. Pusta. Pustaan na gyud aron maninuod ba? Yay. Ayay. Oo ba? Kining. Makita ron ang abilidad, ane. Sige ha. Way hilak kay ha. Yay. Oo, way lakay. Kamao de kay ni. Naunsa. Ilago ni Bilyaran kung kamao gini si Miss Melody. Ba? Tanawa lang, Kaloy. Okay. Kita yung kata. Baging sa ko ha. Oh, Abing, palihog ko. Ikatag ang bola. Uno nga to sa Jace. Unsa day? Unsa man day duwaon ninyo? 10 balls? Oo, agad ako ni Kaloy. 10 balls ba o 61? 61 lang. Okay, sige. 61. Plus 15 ko, ha? Ha? Plus 15? Oo, lagi. Plus 15 ko. Maayo man ka. Why blima? Sige. Plus 15 ka. Okay. Abing, ikatag na ang bola. Practice ko kadiyot. Okay. Niya, ikatag na ko ang bola. O gangono. Are sa kuan, ispatan. Okay. Kana. Sakto na kana. Sige. Tira. Spot. Kining. Oy, baya. Pasok. Uy. Spatter mo na yung kamis mo. Ang bola. Murag nanungod sa dos. Nakachamba da. Hala. Pasok na sa ng dos. Uy, nalayo mang bola mano. Layo sa tres. Kini. Makita ang pakitingan ni. Daplin lang, Abing. Daplin ko. Kaya ko niya kung pudyohan. Okay. Wow! Uy. Wala! Pasok na sad! Paslak man! Peligro. Yamatra? Watch and learn, Kaloy. Yamat! Numero 4, no? Yes! Numero 4! Okay. Grabe ha. Uy, baya! Uy. May sablay no pasok man. Pasok ka! Hupat ka bulak! Pasok! Uy, ang numero 5 way sudlanan. Baksyatra. Ayay, banga ra ba kay kong backshot ta. Pero, Hala! Walang mintis! Pasok na sad! 5 ka bola! Mana? Ni porma na. Plastado na kayong bola. Hala no. Pasok na sad. 5 na lang kabola. Numero 6. Nanay ko na ha. Sud na po ha. Baya tirador mo na yung kamis Melody. Kamao sada? 4 na lang kabola. 7, 8, 9, 10. Waps! Pasok na ang 9. O plastado kayong 10. Wow! Pasok tanan. Ala. Way si Piat. Unsa man bay Kaloy? Sukol ka. Sorry ha, nakachamba lang. Grabe. Baya, no? Baya. Kunya mangayo kag plus 15? Oh, practice pa man to. Pero og may pusta na, mukurog man ko. Kuyawan man ko, Kaloy. Sige. Plus 15 ka. Kining sokol ka bay? Na po ka bola gihorot niya sokol ka? Suwayan lagod.
Way kaloy nga talawan. Sige, sukol ko. 550 ang sugal. Unsa man? Race 3? Race 2? Kuha lang. Per game lang. Yamatra? Okay, tao. Bayabing tao, bayabing. Per game! Bay Kaloy versus Miss Melody. Okay. Kineng. 550 ang sugal. Money down. Money down? Ha, Abing? Money down. Aron way pago. Uy. Mawa? Naan man? Abay ka? Pinsa ako? Di ko. Murot man og bola si Miss Melody. Di ko. Ayaw lang? Paabay pagyud ka, Kaloy? Dili na lang. Di na lang. Total, kining ako nga gisugal. Ang imo raman hinatag nga 1,000. Paningkamot yun ka makadaog ka. Suwayan lang. Kineng. Gaya mo man nimo. Okay. Sige. Mano. Ikaw, Miss Melody. Hari ko. Hari, si Miss Melody. Whoops. Nagatuyok ang kwarta. Nituyok. Whoops. Hari. Kang Miss Melody ang burak. Kadiyot, kuha na nako ang tako, ha? Ay, may kaugalingon kang tako, Miss Melody? Doon na. Ala no? Patay ka may Kaloy. Ay, hindi na ta sa banyo. Bridget. Mauni gitawag og banyo style. Bridget. Paagasan na ta ang shower, ha? Kapag nasa tubig. Sugnan ko na, Daddy, ha? Sige, Bridget. Embrace, Okay, embrace. Ayaw kupit, Asa nang nagbagal niya? Flashlight. Init lagi. Dasigaman. Karaan. Plaster ka lang, ha? Diha, ana. Plaster lang pa, ha? Sugdan ko na ang pagtuwa, ha? Relax. Okay. Yeah. Hey. Yay! Side. Side. Okay. Backward. Okay. Side. Side. Sway. Okay. Sway. Kineng. Sablay. Hindi gawas ang bola. Pana, last three na lang, ha? What? Last three ka na lang, Miss Melody. Last three na lang, last three. Karon, makitang katagan eh. Makatag ang kita. Ni porma. Ngano, bitaw. Gisipiat man mo, Kaloy. Ay, banga. Gool. Kineng. Tildihonon ka na, bay Kaloy. Last three ka na lang, Miss Melody. Unsa man ni? Di pa ni mo surrender? Dag-ao na. Okay. W, wow. Last two na lang. Last ball na lang. Grabe, Okay. Kineng, maligaya ka na, Miss Melody. Unsa man? Sukol pa. Sukol pa. 550 gapon. Siguro ka? 550. Basi magmahay ka, ha? Kalang, kaning. Saman? Parehasa na lang, duwa. 1 plus 15. Ayaw. Plus 15 gapon ka. Unsa? Way hilakay, ha? Way hilakay. Palagutay na ni. Nyamat god. Palagutay, ha? Ang mapilde, musinggit, ha? Musinggit. Banga ko. Tadyaw ko.
Unsa? Unsa man, sugot ka? Kinida, marag nagkalami na. Nagkalami na. Buanga god, ang mapildi, gawa sa kwarta, musinggit pa og. Banga ko! Tadyaw ko! Nya, sugot ka, bay kaloy. Sugot. Okay. Ganun dili, God. Sugot. Okay, larga. Pilay pusta. 550 gihapon. Per game gihapon eh. Per game gihapon. Okay, larga. Oh, tao dabing. Daw, 550. Mano gihapon. 550. Okay. Ayaw na, Mano. Bing. Ayaw na, diretso na. Ikaw diretso na. Ikaw may bulak ka na. Yamat ragod. Oy, hala. Ay, wanan nugok mga tao na. Samanday. Miss Melody. Masyada. Sige, 2,000. Oh, yamat ra. Sa tira. Sa tira. 2,000. Tira. 2,000. Tira. Usa ka libo, bay. 2,000. Usa ka libo. Hala. Sugal ka, Kitoy? Ay, Kitoy. Kaloy? Ha? Sugal ka? 1,000 pa? Bunyagag lain. 1,000. Pag sure, oy. May kwarta ka diha? Oh, di kuha niya, tinigom yung taon sa budyong. Tinigom. Di apay usang kalibo. Tira. Usa ka libo. Okay, larga na. Imong burak, Miss Melody. Okay. Burak. Kining. Daplin lang. Okay, burak na, Miss Melody. Burak. Manisas una ta. Wagos kalaay na. Basing nagaroon si Miss Melody. Basin, dili na siya baho o basura. Wato ko sila. Gikan sa dimala sa derby. Basin og adto ko dito swertihon. Si Mr. Masong, awa na. Niukay na ron sa ginabot adtong Bridget. Maro ni si Mr. Masong. Walay kasayuran ang iyang pamilya. Kining. Lasto na lang, kang bay kaloy. Gitinood na gyud ay nimo, Kaloy, ha? Ning kamot lang. Lasto na ka. Oh, sige. Saiton. Hoy! Sablay! Agoy. Ano ko na, oy? Sikang banga Kipasablay lang to nimo, daog na unta ka. Last three ka, Miss Melody. Sorry. Pasok! Lasto na lang. Pasok na, Sab. Last ball na. Parehas, last ball. Sorry, ha? Kining. Nanalo na. Daog si Miss Melody. Ang gagawin. Sablay mo noon. Kasayo na itong blaha. Sorry kay mga brada, ha? Sablay gyud. Sama itong imo, surampaw to. Oy, ayaw pagsultihan na, oy. Surambaw. Ipir game ko ni mo niya. Sama ng imo, ay. Klaruha na. Ya, kaya wama ko magsugo nimo nga mag-pair game ka. Ay, klaro itong imo, ay. Imo itong isablay, klaro kayo. Dong, aron di ka masuko. Ayaw. Ayaw lang pagtahan sa imong per game nga usa ka libo. Eh, manggod, klaro kayo ito nang. Nang na noon. Nang. Straight atong blaha, niya. Lasto na ka. Klaro kayo itong imong duha do. Puro. Pero imo gigisipiat. Maro, oy, klaro na inyo, oy. Sepya tamang gani si friend Bata Reyes. Unsa na kako? Ayaw na pagtahan. Ay, makalagot, magod. Ay, ayaw na lagi pagtahan. Duha ta? Ha? Duha ta. Kadiha, duha ta. Nako? Oh, duha ta. 5-7 ta. Unsa? Rotation ka po ng duha.
Skwinta rin ko ako mo. Santang ako stinta. Ay, wala ko'y kwarta, eh. Ay. Pilde man ko. Aba diyan. Duwa ka, Loy. Ako'y pusta ni mo. Ako'y mo pusta ni mo. Pilay sugal ni mo, Brad. Simil. 11,000? Oh. Takbo ako. Larga! 11,000? Miss Melody. Ayaw lagwi. Mapildi ta. Okay ra. Customer na sila. Anugon o dili makaduwa. Kada sa, tahan sa ako sa akong pildi. Bayabing, kuha isa niya akong pildi, oh. Kining. Ambi. Anya, saman. Dua ka na. Paduwaon man ko ni Miss Melody. Nya, wala ba kakakita si duha na? Testing. Suwayan lang. Pugong lang. Mangihis ako. Kuyogi ko. Oh, ito na. Saman, ako yung Buang. Unsa man gyud ko sunada kang muduwa adto. Suwayan ko lang. Iyo pa kauwaw ha? Iyo gyud pa kauwaw. Sablay man gani kagaganina sa sayon tira nimo. Sayon kay tong tirahon. Motong naglagot ang tao kay imo manggisablay. Sipiat yun, bay. Sipiat yun to. Sipiat no taon. Sipiat magindila na to. Unsa naman? Sa sipiat to. Saman, duwa ka? Kung di ka mo duwa, ako'y duwa. Ha? Ala. Oh, sige. Ikaw na lang. Pagklaro. Duwa ka o dili? Ay, kuan kining... Ayun na lang ka. Kulahanon man ka. Yoy. Lasto ni mo ganina, sayon kang bula, wakang kasod. Sipiat lagi. Mo to naglagot ang tao. Magani, sipiat lagi. Ay, sayon ra lagi to. Imo lang tong gisipyat. Kay dili ka gustong mo daog, batok na ako. Maiko ka na ako, di ba? Ibaw lagi ka. Daan pa ko. Di magkani ko magpanaganag pustas kinabuhi na ako para nimo. Oh, Ay. unsa? Ihala no. Pinunda. Unsa man. Saman. Nindot sa tuda. Pagklaro lagi. Duwa ba ka? Ako'y duwa. Pero siguro ang kasado. Oh, natural. Oh, habing, asa ng kasado? Agyang kwarta. Kining. Paabot pa siya siyang amo. Ha? Mapas mo ko no? Oh, mao ba? Doon na siya manager? Kining. Doon na dyan tingali. Kanang dagwaya. Sama ng 11,000. Parehas na nagdagway na mo. Mga aslom kay dagway ba? Abing, sige na, pangutan ako no. Layo pang yang amo? Kining. Pangutanon ako. Oh, saman. Duwa na ta. Manindaw ta. Mabot rin nga mo. Mo ba? Doon lang siya. Oh, dugay pala ito. Ano na, sige. Nawag na. Labas. Diyan na mi dire. Nagpaabot rami ni mo, boss. Para manindaw na. Pila? 22,000? Okay. Sige. Bye. Miss Melody, 22,000 among sugal. 22,000? Kining. Sa doa ka? 22,000? Kon kining... Larga. Huh? I-down ang kwarta. Yan na siya eh. Naraw? Oh. Siya? Kini siya mong amo. Boss! Insay kontra ni mo, Jobert? Kini busay. Ikaw? Kaloy? Kon kining... Oo, sir. Makigduwa ka sa kong batos? Isa ba yung manager ni mo? Ako, Bragat. Oh, Miss Melody. Come on. Ikaw mo yung manager ining tawhana? Yes, ako. Pilay pusta. 22,000? Di lang ta mag-unay, Miss Melody. Nganong dili man? Mag-unay man ganing magtiayon, kita pa. Unsa? Sige na, padayon ang duwa. 22,000.
Okay. Okay. Unya, per game. Tuloy-tuloy. Tag 5,000. Ang? Kursunada ba ni mo? Ano sa siya? Class A? Di man. Pero kita nang imong tao ganiha. Nagduwa mi. Unya, sablay ni siya. Ug sayo na gid unta kay tirahon. Ni sablay lang. Mao ba? Ano yan sa man? Musugal yun ka? Para malingaw ang katawhan. Aw na hala. Ako, dili gid unta ko gusto ng makikontra nimo. Pero, imo man gusto. Ala sige, padayon ta. Asa man Jobart, ready ka na? Always ready na ka, boss. Okay. Larga. Miss Melody, usbon ko. Dili gyud ko makikontra unta nimo. Padayon ta, Bragat. Okay. Pabagingan na ang imong tao. Baging ko na, Jobart. Oh, boss amo. Oh, fight yun ha. Iyo pa na school ba si Mondugan ha? Fight. Ay, Naman. hurot ng kulba na ako. Oh, gani. Dako ra ba ng sugala? Lagi? Ha? Dako gina sugala yun. Pila na? 22,000. Unya, 5,000. Tuloy. O gani. Oh. Pila iresa ni? Race 5 lang tingali? Okay. Ato na. Race 5. Oy, ikaw. Wala. Sir Bragat Habagat. O sa may abilidad ni Moose Billiard, eh? Ay, igo-igo lagi taon, sir. Sakto lagi taon nga makaigog bula. O niya, imong pasugalon si Miss Melody. Kung mauna nga maurnay imong abilidad. Ning kamot na, sir. Ayan lang patugaw, eh. Luoy tas kwarta ni Miss Melody. Oh, iya man ang gusto nga paduwaon ko, sir. Yamat ragot. Laban lang, sir. O ikaw, isa tingani mo? Ako? Buyaks Timog. Buyaks Timog. O ikaw, o sa mga? Ikaw, Kaloy. Kaloy Bagyo. Ikaw, Boyaks. Honor. May sugo ka? Paliti ko dito energy drink. Ha? Nadiha sa 7-Eleven. Why problema? Kwartali. 200 pesos. Paliti ko monster dito. Hindi mo nang sukli. Pati kayo? Lakaw na. Sir. O ikaw, Kaloy. Yes, sir. Ihog ang duwa. Unsa, sir? Unsa ihog ang duwa? Kinahanglan nga mapildi ka. Unsa, sir? Mao ka na. Ihag. Sir Bragat. Daghan man tingali ang mamir game ni mo. Ako'y dawat sa tanan. Ihagbong ang duwa. Matay, dili man ko magkahimo na, sir. Usa? Hatagan ti ka og 10,000 pesos. Ayaw lang, sir? Negosyo ni nga tong buhaton. Paniguro kini. Ayaw lang gid, sir. Di lang ko magbinuang sa atong duha, sir. Kuan kining banga man ko, sir, pero ayaw lang ko pasurang bawa. Kaloy. Okay. Pero pasidanaan na lang ka. Sir? Ayaw yun pagsulti ni bisan kinsay ni nga itong ipanigsultihan. Kasabot! Tuwa na ni Bragat ang iyang gisugo nga energy drink. Hanggaw tawhana. Nga naman. Gusto niya nga surambaw na ako ang duha. Unsa? Uy, baya, no? Ayaw gyud bay. Ayaw gyud. Di pa ta gustong mamatay. Ay kabala ka. Ikaw ra akong gisultihan ini. Ayaw pa na biha. Okay. Ayaw kabala ka. Pero, pila may iyang gi-offer ni mo? Hatagan ko niyag 10,000 pesos. Uy,
Imo undang gidawat. Hanggaw sibuyas kuyos kang tawhana ka. Bay Kaloy. Dili ko musurambaw og duha. Kasabot ka? Balag pildi. Basta kay di ko anak. Unsay mahitabo? Ug mahibaw si Miss Melody. Mausad na. Mausad na. Tana. Sugod na. Mao na to, Bragat. Tuloy-tuloy ang per game. 5,000 per game. Miss Melody, money for money lang niya. Of course. Ayaw ko bala ka, ana, Bragat. Ibaw ka. Di ko gusto nga magkakontra kita. Di man ta kontra. Nagkakontra lang tas kwarta. Pero amigo ta. Kaila ta, di ba? Yes. Pero labaw sa tanan. You mean everything to me. Excuse una ha, Bragat. Biyaan taon na ka. Hey, Miss Melody. Hey. Shit. Italikdan ko niya. Wa paminaw ang akong gisulti. Shit. Hain naman ni si Mami. Wa na mong kontak. Tuwa na ba ka ni siya sa iyang matchroom session? Or tuwa ba ka sa Zumba? Ug si Bragat. Aksyon pag yung tirada. Mga taong sobra kahangin. Naaman hinoon siyang apelido. Bragat Habagat. Jo, sige pagpili diha o kung sa imong gustong kanon. Okay ra gyud ko bisag unsa man Barbara. Okay. Ikaw maoy pagpili. O to di ara ang 20 mil nga imong gikinahanglan para sa imong nanay. Thank you, Ma'am Barbara. Nagkinahanglan ka ni Ana. Og anytime nga magkinahanglan ka, sultihi lang ko, Jojo, okay? Yes, ma'am. Palitan ako nimo. Yeah. Pero tanaw na to ang klase sa kwintas nga imong paliton. Ay, karon dayon. Karon dayon. Mga tuta sa jewelry store. Daddy, maswang. Bridget. Lasbol na ka. Lasbol na ka sa 11. Zero pa ang kontra. Basa mo. Siguro ayaw buhi ug dili mo lagom. Basa mo. Lasbol na ha. Tanawa pag-ayo ang iganan. Okay? Ayo ha. Lasbol na. Kinang. Tirador man day kayo na. Wa magkakatira. Lasbol na siya. Aha ka bitaw Gipasukol mo sa Miss Melody. Kinang. Lasbol na. Tirahan na niya. Saan taman? How's your paper? Tirahon pa, sir. Klaro na. Ayo ha, Jobert. Lasbol ka na. Lagyan mo. Natokig maayo ang iganan. Kinang. Kasaba sa dining tawana, oy. Ay, kalma lang mo. Lasbol na ka na. Jobert. Ayuha do. Ayuha gyud. Kanang walang mintis. Bantay bitaw ka. Bantay bitaw ka. Musablay na karon. Sige na lang siya glidi sa ganan. Tirahin na, Jobert. Tirahin na. Hilong na lang, Bragat. Aron makatira na ka na.
Uy. Sorry. Excited lang, Melody. Wala lang namutira kay sigihan man nimog tudlo. Okay ra, Miss Melody. Okay, Jobert. Tapusin mo na. Nasbol na ka sa 11. Uy, ala! Sablay, boy. Hanggaw! Ratulon ka man, Jobert. Diyon sa man to sa pagtira ni mo, ha? Kalayo ra to. Distansya mag-usa ka dangaw sa lungag. Sablay mo. Kasayo na to. Sorry mo. Kining. Para horot ka, may kaloy. Para horot ka. Protisas? Bida. Diri ang bula. Unya, ang bula manod diri. Unya, nasipyat ka. Bragat! Sao mapagtira ni Kaloy nga naamang kadiha? Nagpasupaso ka man libot sa lamisa. Sorry. Wala, gimustra ko lang. Sayon naman ko kayo. Sablay pa. Sablay pa, ha? Sayon kayo. Sablay man gani si Efrem Bata. Ilingkod na lang, Bragat. Okay. Sorry, Miss Melody. Kining. Okay, bay kaloy. Tira na. Para horot ka, ha? Okay. Sabay. Isul man ganit tag duwar ka bola? Ang paghurot na ba? Pasok! Nasod ang 11. Tirada 12. Ay, referee. Anong tudluan man mo kung sa'y sunod tirahan? Kining. Pahinumdom lang, sir. Pahinumdom ba? Ayaw. Sagdi na. Ayaw tudlo ha? Pailisdan di karon. Kining. Sorry, sir. Hanggaw ka? Tudluan mo kung sa'y sunod tirahan? Sorry, sir. Waps! Pasok na sa dang 12. Tolo na lang ka bola. Pasok ng 12. Sigbalik niya ay pasigi kantar niya. Yaw, nasud ang 12. Nakakita mi di mi buta. Sorry, sir. Sorry, gaus. Uy, hala! Nasud ang 13. Dalawang bulan na lang. Maligaya ka na. Ang walang mano na pa sa Lipos 15. Dili makita ang 14. Klaro. Kaya malasa. Tago pa dyan. Okay na, ha? Okay na. Spot na lang, Kaloy. Dili na makita ang 14. Asa hindi malasa. Kay swerte, Kaloy. Kining. Bisag unsaon, wala, di yun makita ang 14. Hoy, ilang dia, repire. Ngal ka na ba ipagsaba? Ha? Saba ka man. May mata si Kaloy, pasagdi siya. Kining. Nisunod naman ko ni mo, sir. Ikaw may unang nag-ingon nga di makita ang 14. Yay. Spot na lang ko. Wala. Pass your paper na. Jobert, do. Spot siya. Nakadungog ka do, Jobert. Spot siya. Okay mo. Okay. Ayaw pagpaimutang, ha? Okay. Kana. Relax lang. Makas lang, okay? Ginhawa o kanang kalawom kayo ba? Ginhawa glawom. Okay? Kining di malasa ba no? Natago pa yun, oy. Mau lagi. Ayaw ha, Jobert. Tanawa pag-ayong iganan. Last bull ka na. Amo. Panisaso na. Tisas. Amo. Kaloy. Miss Melody. Saon nga, itago kan. Okay nang duwa. Sige na, Jobert. Tira na. Ay, yes! Pasok! Pass your paper!
Okay, ana. Nakulikta na ang tanan. Kining. Aw, sir, wana. Jismil, imong daog. Ining maong game, Jismil. Uy, baya, no? Ala, sige, masyada. Kining. Pila man, sir, pila. Ayun na. Ang 5,000 nga tuloy-tuloy namo ni Miss Melody. Diara Bragat, ang 5,000. Ay, diha lang na. Ha? Keep it, ha? Palang. Iguma lang una. Ayaw lang. Makalimtan unya. Bayad lang ta. Kada daog. Uy, kaikog ko baya ni mo, Miss Melody. Di na lang ka mag-pair game, oy. Ha? Di na lang ka mag-pair game. Kaya ikog magkay ko ni mo. Ayaw! Napildi na noon ko. Saman, Jismil? Okay? Ha? Ha? Jismil? Pwede? Oo, okay kayo. Ala, larga. Okay, Jismil. Masyada ba? Doon na pa'y Jismil. Kining. Ala, tira, tuy. Okay, Jojo. Next schedule na to, ha? Okay, ma'am. 8 o'clock on Saturday. Okay. Makasayo ka ba, anak? Yes, ma'am, Barbara. Good. Then, sultihiyon niya ko kung unsa na'y kahimtang sa imong nanay, ha? Yes, ma'am, Barbara. Muuli ka na? Yes, ma'am. Ihatod ti ka sa kong kotse. No, ayaw na lang, ma'am. Nagmotor man ko. Okay. Ingat ka, ha? Yes, ma'am. Bye, ma'am. Jojo. Bye. MG. Ako ba kasabot? Ako kasabot. Oh my God, what a feeling. Ako kasabot sa kong feeling. Kalit ko niyang gihagad. Tayong lakaw. Ingunog sa nikiti o ang akong tingkoy. Ga, thank you kaayo ha. Kakilok sa akong liog. Bridget. Bye ka. Amping ka ha. Sure, Bridget. Iha. Sure. Muuli na ka, ga? Oo, muli na ako. Mag-uban na sad mas imong misis. Maglakot ko maguna-una, uy. Ano man? Basta muuli na ka. Maglaing din akong buot nga mag-uban mas imong misis. Bridget, magselos ka? Magselos ko. Maguna-una ko kung magunsa na mo. Bridget. Honest pa, sakitan ko. Maglakot ko. Magselos ko. Come on. Niumod ka sa kong liog. Ngano man, Biyain Bridget? na lang na imong asawa, pi. Unsa to? Kita na lang mag-uban, good. Biyain na imong misis. Uy, kita na lang magpuyo. Kuhan iyak. Sige na, good. Biyain na siya. Kita na lang mag-uban. Sige na ka. Ang akong dunggan. Ayaw ko lituga si mong dila. Biyain na imong asawa, habaga. Bridget. Lain na ni mo, uy. Di na ko ni mo. Unsa? Bahala ka. Di na ko ni mo. Kadungog ka? Di na ko ni mo. Sa pangandoy lang kitang duha nagigugma. Mga higala,
At ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka. O dinhi sa tama na nga to ang drama no sa part 2. So salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw. So abangin na po ninyo ang part 2 no. Ato lang naman namon kay para kuan pud ba dili pud ta ma reuse content. Ay namon na nga to na i-arrange sa karong. So dinhi sa tama. Thank you so much and God bless us all.